husnong magtutudlo, ani kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinhi niining tigom, imo kaming gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanino. Pangigsuon, aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, alang sa nining adlong Lunes sa ikanapulog usa nga semana sulod sa tuig. Mangayo kita sa Ginoo sa iyang kaluoy pasaylo sa atong mga sala. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Sinabot nga taga Israel, may parasan dito sa Israel, tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa ni anak kaadlaw, si Akab miingon kang Nabot, ihatag ka nako ang imong parasan, kay tamnan ko kinig mga utanon, ug duol ra usab kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw ug mas maayo pa nga parasan kay niini. O kung dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot miingon kang Akab, dili mo sugot ang Ginoo, nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Ug si Akab nasuko nga mipauli sa ila tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bongbong ug wala mukaon. Apan si Jezabel nga iyang asawa, miduol kaniya og miingon, nganong naglagot ka man ug dili mukaon? Si Akab miingon kang Jezabel, tungod kay gihangyo ko sinabot nga paliton ko ang iyang parasan o ilisan ko kiniglaing parasan, apan iya akong gibalibaran. Ug si Jezabel miingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel, bangon ug kaon, ug paglipay, kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Busa si Jezabel nagsulat ug gipirmahan niya sa ngalan ni Akab, ug gisilyuhan niya sa silyo ni Akab. Gipadala niya kini sa mga kadagkuan sa Israel. Gibutang niya didto sa mga sulat, pagpuasa kamo, tigoma ang katawhan ug pasidunggi sinabot. Palingkura sa atbang niya ang duha ka bugoy,
ug ipasumbong nila si Nabot nga gitunglo ang Dios ug ang hari. Unya dad-a siya sa gawas ug batua hangtod mamatay. Ug gibuhat sa mga tawo sa syudad ug sa mga kadagkuan ang gisugo kanila ni Jezabel. Sumala sa sulat ni Jezabel, nagpuasa sila, gitigom nila ang katawhan ug gipasidunggan si Nabot. Si Nabot giakusar sa duha ka bugoy at ubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari. Busa gidala nila siya sa gawas sa syudad ug gibato hangtod namatay. Gipahibalo nila si Jezabel nga gibato ug patay na si Nabot. Sa pagkabalita gayud ni Jezabel nga gibato na si Nabot ug patay na siya, miingon siya kang Akab, lakaw, panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo. Patay na si Nabot. Busa miadto si Akab ug gipanag-iya niya ang parasan. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo pamatia ang akong agulo. Ginoo ipakita ang akong agulo. Patalingogi ang akong mga pulong, o Ginoo. Pamatia ang akong mga hupaw. Panumbalinga ang akong pagsangkit, o hinabang. Akong hari, ug akong Diyos. Ginoo pakita Ang akong agulo. Sa kadlawon gidala ko nga mapaabuton ang akong pangaliya sa imong atubangan. Kay ikaw, o Dios, dili malipay sa kadautan. Walay tao nga dautan nga magpabilin uban kanimo. Ang mapahitason dili angay nga mobarog sa imong atubangan. Ginoo pamatiya ang akong agulo. Kaaway mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti ug bakat. Kasupak sa Ginoo ang mahigugmaon sa dugo ug ang malimbungon. Ginoo pamatiya ang akong agulo. Lamdag ka, o Ginoo, sa gilaktan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Alleluia, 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 Alleluia. Lamdag ka. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap ka din. Kinutlugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalat ni San Mateo. Himayaw ni Kao o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo
sa giingon kaniadto mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyo og dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kabesa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Kalayo ra gayud sa lohiko or logic no sa Ginoo ikumpara ra sa atoa kini human instinct nato, ikumpara pod sa divine instinct no. Supak gyud kay na sa atong kabubuton, sakit kay na tawag na tong sakit kay na sa atong kabubuton nga kita mas masapawan no maingon taban nga ang atong gitinguha dili gyud makabot, bisan nasayod ta nga dili kini makiangayon, bisan nasayod ta nga mahimo ra gayud nga mabuhi ta nga wala na, kay ikauwaw kaayo. It's a huge humiliation, it's a clear humiliation nga matandog atong garbo. Kana bitong kabantay mo nga bisan nga dili gyud na mahimo og itugot sa atong kabubuton nga maimog maato gyud no. Mao mangining mga pagbasa sa unang pagbasa sa basahon sa mga hari, sa unang pagbasa sa Ebanghelyo karon nga kung ang Ginoo mo'y pagbuton, kung mamati lang yun ta sa atong konsyensya no, sa hunghong sa Ginoo, pabor man kanunay hinuon alang sa atong isikataw no, angay natong buhaton no. Ang pabor unsa gyud makaayo makatabang sa uban nga dunay sakripisyo, dunay sa atong bahin nga atong ilimod, atong did-an. Sumaba kung atong tugbangan o kasuko ang kasuko sa uban, atong tugbangan o paningkamot nga matagbaw ang atong kaugalingon. Lumalabay lamang ang kalipay, lumalabay lamang ang kanindot, apan di gyud mo lungtad no. Ang Ginoo karon nagpahinumdum kanato nga lagi ang iyahag yung kaluoy, ang hustisya no, mao'y atong sagupon no, ato ang tinguhaon. Hinaot pa unta mga igsuon nga makita nato nga labaw pa unta gayud ang ato ang tinguhaon alang sa uban kaysa atong kaugalingon no. Atong tan-awon nga unsa iyahang ikahimuot labaw pa sa atong ikahimuot sa atong kaugalingon, ang pakpak sa atong isigkatawo, ang pagdaig kunuhay sa atong isigkatawo, ato unta nang ipalabay lang. Pagbutang og disiplina sa kaugalingon rather than losing ourselves, our temper, our patience, just to satisfy our self-interest, no? So salamat sa Ginoo ning pagpahinomdom kanato. Amen.
Ang atong mahigugmaong amahan, maayo kaayo kanato. Magampo kita nga ang iyang manggiluyong gugma, magtimaan sa atong kinaiya, ang kinaiyang tawhanon ngadto sa tanan. Magampo kita, amahan, hingpita kami sa imong gugma. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga isip katawhan sa Dios, mapuyan unta nato ang kang Kristong balaod sa gugma. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga pasayloon nato ang atong mga kaaway, og sila nga nakapasakit, og nakasala ka nato, sa bisan unsang paagi. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga wag tangon nato ang pagkabahin-bahin o ang pagkahakog o buntugon nato ang dautan pinaagi sa kaayo. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga sila nga nagmatiga diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo, sa paghinulsol o pagbag-o sa ilang pagkinabuhi. Magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga imuntang isipon nga takos mapuslanon, alang kanamo, ngang halang doon Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga ang atong mga minahal sa kinangabuhi nga nangamatay na, luwas nga makadangat ngadto sa puloy-anan, uban kang Kristo, magampo kita. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Ginoo sa tanang katawhan, sa among pag-ampo alang niining among mga katuyuan, tabangi nga dungan kaming motubo o nga mabuntog namo ang pagdumot o panagbangi. Pinaangkin ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod paling. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kaayong away Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo ug ang ako nga sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahal magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig pakimaya siyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa libok ng santos nga simbahan. O Ginoong Dios niining pahal ug bino, gihatagan mo kami og kalan-on alang sa lawas ug sa kalag. Hingpita ang among tinguha nga molabaw pa kami sa hustisya ug kaangayan, nga mapatigbabaw ang kaluoy ug kining sakripisyo magbago unta sa among kusog ug maghatag kanamo ug kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya
o pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo dito sa krus, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat, nung nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan, alang sa tanan nga nagaalagad kaniya. Ug sa uban sa mga angheles sa langit, nagasangyaw kami sa walay hunong na pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahagahuman, puno ang langitong yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan, daygunang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa ugpan. Mipasalamat kanimo, mipikas, umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo malinganhin. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon XIV, among Papa ni Alberto, nuestro obispo sa tanan nga mga pari, sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang esposo,
uban sa mga apostolas ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita ngadto sa Amahan sa pagampo gitudlo kanato sa atong maluluyon natong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, magdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, sa pagdumot ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostolas ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahius sa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaakan ninyo. Manausap kanimo. Ipakita at ang timaan sa itong panaginig suunay, panagdait, ang kalinaw manaakan ninyo. Kalinaw. Kalinaw, sister. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawag ta sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawag tang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala. Bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ang ngayong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang kung mamaya ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato uta sa kinabuhing dayon alang kanato modawat niini. Amen.
Ginoo sa kahangturan. Usa ang akong gipangandoy ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Salmo 26. Magampong kita. O Ginoo kining Santa Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaakan ninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo magkagagahom nga Dios ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dala ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat. Salamat sa Diyos. Mayong buntag. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Na kapiling